Bata na mo, nagpakugos naman eh. Ang nakaapan, kay di pagid mo papuli. Natag mo kugos, di man pakugos. Sana? Surrender ka, boss? Saniing na, sani nga. Lak. O Dani. Layo kami ilakawan sa. Napagid nga side amo dito ay. Katong bro na ilain nga daan nga puti ka na ay. Dugsong pa mo dito. Sani? Ala, di ka lang ko, di ka katanaw una. Ana, ami. Ato na, me. Bahala ka tanawan. Sani? Dili ka muna ka. Lakaw ka. Kataw ni mama. Agay! Naglakaw miss mama. Lakaw ta, duha, ali. Kay Luis mama. Ha? Inaluwi mama. Kuno mo, mama. Lakaw ta, dili, ali. Luwi mama niya oy. Luwi mo, mama. Mo, mama. Kapoy. Padaplin mas daan kay Nah, tumba tag. Doon sa kasane. mayos ako adi. Kapoy, kugsag kang ako'y da. Grabe. Naabot nami. Sa dugay na mong lakaw. Biliba. Kinsay wagi kapoy. Batay na kay, kuha na kay sa? Pagtara ko sa daro, bro ko malipong. Lagi. Ana mo agi kapoy kay dira oy. Ato ta pikas kay grabe nakatumoy dira. Balik. Ari ta agi. Patris. Pikas. Ay, pat, kapte ni pat. Uy. Si, ari na, ari. Ari, pat ba? Kaya mo po mas magka-engay. Pedro na no. Aman. Ano siguro? Nari? Basin. Oh, nakita din yung katong camp, ma. Camp nga? Camp tree ba? Aw, paruhay. Paruhay? Asa to? Kaparuhay. Camp paruhay? Togo. Orange ba na? Ay, ang malalit. Na orange. Ta. Naibata na mong kugihan kay nila kaway nagpakugos. Nagpaudots. Wudots ka? Udots mo? Dahil ganahan ko anit eh. Murag sa pugpahay. Hala. Murag sa pugpahay oy. Hala. Dadan ko na madaganon pa. Oh. Kanasan pasag ka sa dihasan. Pinaya matay matigo ka na tug sagka ka diha. Tara ngusay, ang tambok na mo bata. Tara nag-una. Oh. Tourist guide. Nag-una-una lagi ka. Uy, wala ra.
Dong. Tanay tao ang kuan ay. Ha, di na mo makaya. Ang buang nagkamang. Ano kay hato idudot kay magyoyon. Ayo, ayo, kudot lagi ito. Do, yung lubot pa ito. Ana. Sani. Ito do, yung lubot. Tari ka, luyo. Yung mama, pakupta niya. Ikaw, ito, yung lubot. Ana. To, yung lubot. Oh, nalagi na oh. Mayuha mo na iming ni mo pao. Yeah. Bad ba ning upawan eh? May mo na iming. Giatay. Asag luwer. Murag nasaag ka dong nara dito ay. Oh, nara dito ay. Oh. Lagi. Balik oy. Balik. Ahakas upaw. Usa ka bit na. Yeah. Hay, pagi ako na suday. Adi na mo saka. Anak na. Yay! Oh, gahang gasolina. Pedro lagi guro na day na. Anak inklusi matay masuwi. Perti nindo tagyad. Lah! Sa! Kugos pa! Udots! Hala, Jinli! Nagkugos ka pag hindi mo gihatag ang tubig sa kabsyane. Hoy, dok. Muna lapos. Naitaw. Hala! Kat! Birahame! Jinli! Lami na magis hangin, day! Lami king hangin! Tugnaw? Pedro bitaw na. Nanami dire. Bo. Day. Udot kita siyang kuya Dexter niya udot. Masa ni butang. Ano di oh? Sa. Ato ito na. Alay. May ginumpa na si Nico na yun dito eh. Na. Grabe yun dito eh. Nasa ipilit. Klailag na akong tanawa ragon. Oh, tanos ko ah. Puya uy. Uy kapoy day. Kapoy eh. Bo way kapoy bo. Lami kay hilak. Bukat kay. Papinyan, sunat lagi ka sa amo. Murag di na Tiksan man. At sa tanday no kay di nakatikang yang mamahapit. Pat babo ay. Wag man na. Sige na tuhil usan ni. Unsan ni? Bakmi ang tita na. Oh. Na papisyo. Papisiyo lagi. Oh, day man ni guys. Naay maukit guys. Kay baba mog naagi daw naray. Libre dire man ni. Nara na. Nakita mo nila misan niyo. Ya. Anda auto ba tala? Asa ba? Hala. Oh, di ba? Bo. Uy, kapoy bo. Kapoy sa. Wow, eh. Yay! Hay. Mabuang gyud nga tao dire. Pero kan kula po dadan niyo be kay baligyan na. Baligyan ang kula po. Dok. Ang kula bitong gagmay. Dadanan niyo kay sudlanan to na sa kanab ito mga tutag magkuantag so magkatong atos dagat nga naay pate soka. Ang buliterian kula po ipambilin res mga buang. Di mo mo kiba mo recycle. Charot. Cycles yung baga na ba? Reuse eh, reuse. Sani? Kuwaro ganang mga kanang kwan sa sigarilyo sa diya? Nadi signal. Nara? Na? Daghan. Grabe oh, gipang Ang tita.
Mani. Malingkod ko anhe. Mani. Ikaw di, ikan mo ko ano. Di ana mi sa tsomoy.